Sumay sa buong balita, may inspeksyon ang mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Team sa Minglanilla. Sunod sa nasinating linog kaganang buntag. Samtang mga bato nga nangatagak sa bukirang bahin sa Dakbayan sa Talisay. Silian Singkulan sa report. Subay sa pagtayog sa yuta kaganihang buntag, gibisita sa mga sakop sa Disaster Risk Reduction and Management Team ang mga Aplan Barangay sa lungsod sa Minglanilla. Matud sa pangu sa DRRMO sa lungsod, Mira Daven, nga ilang gisusi ang Barangay Cuanos, subay na sa Barangay Campo 7. Nagpanguta na usab sila sa mga residente sa maong mga barangay, pagsuta kung may pagpangliki sa yuta o kabalayan. Apan base sa report nga ilang nahipos, walay kadaot nga namugna ang maong linog. Ang Minglanilla, good nambot kay mga fault lines diri. Moy ako ang moy ako ang monitor kung unsay ilang kuan. So far wala man nauntay mga kuan maski pagdahili lang sa yuta. Apan padayon ang monitoring sa DRRMO, ilabi na kung dunay pagdahili sa yuta gumikan sab sa sigig uwan-uwan. Awhag ni Daven sa mga kapitan sa bukirang mga barangay nga mo report dayon sa ilang buhatan aron kalikayan ang disgrasya. Ang kapitan ako silang gikuan nga mag-monitor jud da kay ni kuan na ba ni uyog na ba ang yuta, so naitindin sinilong dito siya unya magdagsige pag uwan basin unya muhumok pa, so any untoward incident mo report lang dayon ta. So ang among monitoring ma'am sige lang gihapon karon. Samtang sa bukirang barangay sa Manipis sa Dakbayan sa Talisay, nasinati sab sa mga residente ang linog. Gani nangatagak pa kini mga bato og mibabag sa karsada. Matod sa barangay kapitan, ila na kining gikordon aron dili kaduulan sa mga tawo. Ako dito ipakordon sa tanod ng kanang murag police line ba nga makakita ang mga ginay bato. Uban na rin natin Quinones, Lian Singkulan, Balitang Bista.